Karon nga ubos na sa bag-ong tagdumala ang Manila Water Company Incorporated. Nahibalik na ang lamisa sa pagsabot-sabot tali sa kagamhanan sa probinsya sa Subo ug MWCI. Ang Manila Water ni propose nga mo-issue og 1.44 milyones nga preferred shares ngadto sa kagamhanan sa probinsya sa Subo. Isip mo ay 49% nga tag-iya sa Cebu Manila Water Development Incorporated kon CMWDI. Niadtong Lunes, Enero 10, si Gobernador Gwen Garcia uban sa iyang legal consultants nagtagbo sa bag-ong mga opisyal sa Manila Water ug gituki kung unsaon paghilot ang mga kalapasan nga nahimo sa mga kanhi opisyal sa Manila Water sa ilang Joint Investment Agreement kon JEA. Ang MWCI kanhi Ayala Controlled Water Company karon gipanag-iya na sa gaming o ports tycoon nga si Enrique Razon Jr. Sa maong panagtagbo, gipresentar ni Manalaban Melvin Jantan, Chief Operating Officer sa Manila Water, ang ilang sugyot o proposal sa tinguha nga makauban og balik sa negosyo ang Kapitolyo. Ang usa sa mga proposal sa Manila Water nga 1.44 milyones preferred shares maghatag sa Kapitolyo og annual dividend nga dulan sa 11 milyones pesos. Usa kini sa mga pamaagi nga himuon sa kompanya aron mahilot ang mga kalapasan nga nahimo niini sa dihang gipanag-iya pa kini sa mga Ayala. Matud ni Attorney Tan, sinsiro sila nga mahilot ang kasungian tali sa Kapitolyo ug sa mga kanhi nagdumala sa Manila Water nga maoy hinungdan nga giputol ni Gobernador Garcia ang Joint Investment Agreement tali sa MWCI niadtong Agosto 2019. Usa sa gipahimug-atan ni Gobernador Garcia nga mahibalik ang 19.23% nga projected internal rate of return nga wala gayud tumana sa mga kanhi nagdumala sa MWCI. Because I have been put back here with people's faith in me, I need to collect that. I need to right a wrong that was inflicted upon the provincial government of Cebu. It's not my money. It's the people's money. We hear you po. We want to put forward our sincere intent to work with the province and resolve this matter once and for all. So we're prepared po to put forward an offer that will bring back PGC stake in CMWD to 49% as was the original intent in the JIA. Sa paglingkod na sa bag-o ug batan-ong mga opisyal sa Manila Water, masaligon ang gobernador nga maresolbar ang mga issue nga nahimo sa nangaging mga opisyal sa Manila Water ug moabante na sila alang sa paghimo og dugang kalambuan sa Subo ug sa mga Subuanon. I think we are making headway. Suffice it to say na wa na taan ni stalemate. We're making progress into resolving the issues of the past created by neither one of us. These problems and these violations were not the fault of the Razon Group, and it was not my fault. But we both inherited it. Hinduman nga giputol ni Gobernador Garcia ang JEA tungod sa pipila ka mga kalapasan nga nahimo sa Manila Water. Apil niini ang pagpaaumento sa capital expenditure kon CAPEX gikan sa 702 milyones pesos ngadto na sa kapin 1 ka bilyon ka pesos. Pagpausbaw sa tariff rate gikan sa 13.95 pesos matag cubic meter ngadto na sa 24 pesos og 59 centimos matag cubic meter. Pagpamenos sa projected internal rate of return gikan sa 19.23% ngadto na sa 12.30%. Kapakyas paghatag sa Kapitolyo sa iyang receivables ug pagbalik sa kita sa Kapitolyo ngadto na sa CAPEX. Namugna ang JEA tungod sa bulk water supply project tali sa Kapitolyo ug Manila Water. Hinungdan nga naporma ang CMWDI nga mooy nagdumala sa proyekto. Magtagbo og balik sila si Garcia ug mga opisyal sa Manila Water aron ma-finalize ang proposals ug makakab-ot og kasabutan kung unsaon nga makapadayon sa joint investment ang duha ka partido. Sheila Gravinez, Balita sa Subo.